Mga gun, for today's video, mga utang bataw! May pukpuk lagi. Nagkupot rako. Usah bawa lagi nung Ay, bro. Liabag. Siguro may Tabunan tabunan pa man. Mga gun, for today's video, mga utang bataw! Wah, kau semua guapo. Butangin pagkapa. Ano ka mga kabe? Gwapo rin kabe? Pernah guapo na. Pemalik kau. Hah? Ayo dito ra ka dito. Wow. Sampai. Rawa, alam. Mga gun, for today's video, mga utang bataw! Grabe, bisa bagi. May pukpuk lagi. Nagkupot rako. Gila apilok niya po. Nagko kami. Nga panga gilagyo sa pagdok-dok ng batuwa puro nga panga ko daw. Mga gan, wala kita og ilog Santogo. Kung wa mo kilag Santogo, ike bato. Kani ta dudro. Gabi, kung naitambakanan, makakuha ko taga linyahanan. Oh, baby. Pilo mo yung bato, partikan siya. Ay, siyempre masapo naman yung kuwan mo. Ano ba ito ka? Oy. Suka ba? Bisa batuwa? Ha? Bisa batuwa pa sa batuwa? Panapan man eh. Bukol kinig namin noon. Arang ra apa say? Arang siguro ba? O, bukal na mga gun! Bubod na! Hala! Hala! Kagay na ba ito? Hala! Kaalang! Ang simento! Ang simento! Kung ka rin, karang kuring! Usah bawa lagi nung Ay, bro. Liabag. Siguro may Tabunan. tabunan pa man. Silsilonan pa man eh. Labugis mo! Wala niya. Go. Klaro pa ko na, Babes. Kan no? Hindi mo lagi, Dre. Lah, di ikaw kay harap kag mata. Mga gun! Diratong vitamins! Medyo ubay-ubay kayo, ganda sa isla. O mga gun, dahil sa mga tuniyawaon. Ayay. Ayay. Hait-hait ang kutsilya eh. Sige dah. Kita uma ni mo. Grabe lagi, buong bitaw ko, dungo kita sa naon, Dre. Oh? Ana ang gutong adlaw ng silaw. Awa, ang landang ug ikaw pareha sa kulor oy. Kautot ay. Oh my God! Magsuot ang buhat para sa itong shoes! Kung kumartin, ilunod ang lamas! Ang lamas, Tiara! Oh, sunod kung kumartin ang atong paboritong vitamins, butang! Ang vitamin sa mga gwapo, Tiara! Oh, sunod kung kumartin, ilunod ang kaslom sa imong naong! Ang singot ni Marjon, Tiara! Oh, sunod kung kumartin, ibutang atong pambalasa! Kompleto Ricados! Oh my God! Okay ni, ato ni padulawang kang kumartin kung sakto bilis timpla! Oh, kumartin, tilawi, dre! Dapat din na tilaw nga tag sa kakutara. Ano ba, tilaw nga ka na ko, ang gagmay! O mga gaon, okay na, sampi na! Wow! Agon! Okay ni, ato ni hauron! Agon! Plaster na! Mga gaon, eating na! Wow! Santugo, pagkaon sa mga gwapo. Yes! Santugo pagpuwa pagkaon sa mga guwapo. Butangin pagkapa. Ano ka mga kabe? Gwapo rin kabe? Bana, gwapo na. Pemalik kau. Pemalik kau. Kaon. Ah, guwapo ya, parang guwapo ngagta. Kamu dah ikut cara Dato' Uban deh. Itong tapos, itong kaon na. Ayo dah, Bin. Hah? Ayo dito ra ka dito. Sarap, sampe. Pero pa kami joy pa kita taga kuan nga kaong kag sili kan? Pakita. Wala kurang dia isken. Sige, sige, sige. Mana kaon ako? Di ka mapijuan?
Lagi lang. Wow, kami kita. Gamay na manoy deh. Pwede manoy ki. Meraat. Dari. Asya manoy. Ting. Terus aja. Pinong dahil ko. Allah, sayang. Buat susing. Terting. Lano ting. Lagi sa tugon. Tira ang sini deh. Ku aku nut bagan. Dah. Dah. Segera nih. Bawa. Dah. Mga kaon. Agaun. Kalamihan mga kaon. Gusto mo bugtarong yung kaon? Kaon mong bato. Ipokpok yung Kapit papas eh. Doon sa nang dagray sa baba. Mga kaon, ledik na! Wow! Shout out! Og big shout out din sa kulangga na si Angel. Shout out ni wala langga. Ala! Og sa talagang audience sa Ladaga, Malimokon Vlog, Gilbert Ortiga, Pinyang, Kulot Lagan, Hana Daniel, kay Marily Kusana, Jiker, Tinago Vibes, Kagana, shout out! Og shoutout kang Chirilin, Lindon Malingin, Jiban Pangutugan, Aren Amistad, Joel Maharis, Clay Sabing ug Unat Baring. Shout out ni Wednesday, Flora, Sin Ganso, Chris Dano Solano ug shout out kong Plangga, Julian. Shout out kang Filmer Santillan from Ulango, Lapu-Lapu. Benslin Andujar, Borge Morales, Rosemary Habunita, Raymart Mahilom Lawas from San Carlos City, Negros Occidental, Winston Lo from Balamban, Jocelyn Wincenslao from La Union, Cabadbaran City, First Vasquez, Santi Toledo Armamento, Gigi Sungahed, Alfanta, Iluminado Salimbot Jr., Pobreng Vlogger Tabaho from Camagin Highland, Malditong Bisaya from Pasay Baclaran, o kang Nissan Kubardi from Italcoren. Shout out! Sa wapa man shout out niya, comment na mo otro! Wow!